Ligo ka? Wala sabi ligo. Tapos sila nandoon kami miyembro sa Cagayan de Oro City Police Office, din sa Cagayan de Oro City. Sa dihang may responde sila sa usang kaso sa hostage taking sa Burgos, Mabini Street, sa Barangay 13, Domingo sa hapon. Sa record sa kapulisan, napusilan sila Corporal J.N. Bondalan o Corporal Jasin Abisamis sa suspect na si Elmo Monteliano, 56 anyos, o detao o residente sa maong lugar. Sumala ni Senior Master Sergeant Ruben Galjor. Naresponde ang kapulisan kay hostage ni Monteliano, ang iyang 84 anyos nga inahan nga si Azucena o doon na kini armas ng kalibre 38 nga pistola. Dugang ni Galjor, niadto ang kapulisan kuyog ni Lieutenant Romeo Paro, Deputy Station Commander sa Divisoria Police Station, aron hinabiyon ang suspect o aron masulbad ang problema. Apas sa dihan nagpahigayon ang negosasyon, kalit kuno kani mibunat si Monteliano sa iyang armas o gipamusil sila Bundalan o Abisamis. Matod sa pamilya sa suspect, wala sila masayod asayan ng pistola sa ilang kabanay o wala usab sila magdahom nga may tabo ang hostage taking kaya nagpa-deliver pa kanyang pagkaon sa usa ka food rider. Giandam na karon sa kapulisan ang kasong prosecuted murder batok kang Elmo Monteliano. Babilag sa News9 Philippines sa Cagayan de Oro City. Stay safe!